Nadugayang tomboy, oy, nagsabot ni nga sayo kay para sayo mi makaluto. Dugay po kayo, asa kaya tunog adto? Luto na lang ko diri oy. Kamatis na pod. Hiwa na ko oy. Go man isa. Magluto dahil kong fries. Ay, wala may fries. Pizza na lang. Burger food. Tapos ang dayon ako ning gulay, carrots na pod. Duha. Tapos kanina pong mushroom. Lob, asa naman to? Napuno man bay, magluto pa day ko kanon. Kaan man ni? Ano? Ano tawag ka? Magluto na ko. Kodlapya, ganina ra ka? Ganina ra ko diri oy, dugay kaayo ka. Nangita mamangkog ko sa konsinilat god kay gisuot ni Papa na kanina kung gisuot dako kaayo. Ni kapangit og sanilas ni matamboy ay maramang kag penguin. Dili man gud penguin god, barko man gud ni Dako kay kag sinilas. Ganihan ako nagkulat sa imo ba? Dugay kaayo ka. Naluto na mga na ta. Naluto na ni. Manamang ko balian ni kaning gulay kay wala pa. Wala na tinamok na po si Gimo? Wala. Wala man siya diri. Nagamit ko wala siya diri katong naa sa diri sa amo kaayo na dili na pud ta kakaon. Dili ko ganahan sa iya oy. Na magkapit ta. Magkapit ta asa mo. Paano na? Luto naman na. Plato? Plato, Napuli, sudlanan sa sa gulay. Ikaw kuan sa gulay, tomboy. Ako, ane. Sige. Isa ako, tomboy. Burger, imo. Kani sa ako. Sinaga ito din. Burger nalamiya, ani oy. Kutsara Luwag mo na kutsara. Kahit man tomboy. Silaw pagpuro ni. Nalami man. Silaw man. Di man ko kadulot ay. Wala man kay ngipon dira pangag manggod ni kay baby pamangko. Baby paday kanaw naman lagi mo o tiguang. Nanang raman god kay kanang sige ramang gud ko pangalsa og bugat mo ingani akong naw. Kaluoy. Gulay na naman gud mushroom. Ako wala. Sige, butangan na kayo mo, abe. Nanayabo. Dangag, mang katumboy, oy. Mag-usap na lang luto ko, sabi. Dangag, mang katumboy. Naluto ng kanon. Nasa ganito pag-abre. Naluto ng kanon, Kaon tagmelon. Sige. Nalamian ng melon isa imo. Lo.
natanggal yung ngipad? Wala na ko'y ngipon gahi man nilaw. Nakapalit ay ko ila kung tapyag kuan ba katong kuan nila baligya na katong burger nya pizza na wala man day ko'y kwarta di ay na unta man ako papalit wala man day ko'y kwarta di ay na wala mo gugutugain ni mama ba nangayo kong 5 na dili mga taglagot kaayo na kini na lang dahon sa biyabas na atik-atik na kwarta na kini 50 nya kini 100 na kini na lang akong ipalit sila kay atik-atik raman po to ilahang kuan kay dulaan raman to na kini na po akong ipalit daghanan daghanan na ako kay para sobra 1,000 kapin okay na sinsilyo di ay piso na sinilagimay ini na daghan na kay ko kwarta na milyonaryo na ko napalit ko dito sa ilabay Napaguta o price for dapya basta na day mamalit og kuan ka ng price. Sige. Ang burger food Sige taklog. Na datang taklog goro Dili na mautumboy kataka naman ka. Napao. Kani popcorn. Sige. Tama na. Na, umaluto na pila ato baligya. 1,000. 1,000? Na, kota, nakaitaan na Tunga ta tumboy. Sige. Ilan na tumboy. Na, gamit nun, bagyo, goro. palit ko Naana po ni sige mo diri Na, di kay kwarta. daghan kaayo Dagan. Nangapali na ganay mong bulsa, pasagad naman katumboy na manggod diri sa pikas no wala man ako ni sudlay kay buslot man Atik-atik ra dyan na siya pero makapil og dula. Kani, na, atik-atik na po na siya. Mamungkag ra ito diri, na wala lagi ko na atik-atik lagi na palit ko anang kuan kanang burger nya kana pong mushroom Na, bantay, bitaw wala kay kwarta, ha? na naa lagi na kana nang ako agani karin ako na Bantay kag wala kay kwarta ha. Kini imong burger. kana nya kana pong mushroom Sige. Mahal ba kayo ni do? Among baligya, 1,000. dahil lang mahal na mo ko'y kwarta Ara Napoy kutsara, pakanaan na siya. be na nami aane Bayad ni mo gima. tinja na dili lang ni dala na pila man ni ka kuan pila man to 1 2 3 4 5 6 7 7,000 kapel Ni dili man na kwarta gimo dahon man na. atik-atik naman po ni inyo dili man ni tinuod atik-atik naman nga kwarta sige na Tinuod lang na kwarta gimo dahon man na. di man ko ni makaon kay plastic na sige na dawa Tinuod na kwarta gimo. Na, ang wainan, ni mo gimo ay buriton, manggay kamdakan. Na, tagaaman, minimog dahon ng imong ibayad sa muan na. atik-atik ramang gunagod dula-dula ramang ni ato Naapil na kag dula sa mua nga wala man. Hawa ben, no. wala away Na, kaayo nasa, samo, manggay ka, bawa dirian, na. Tulo akong tip onda. Tagam, awa lagi. Lagot kayo, mamatal pa yung dahon, na. Lagot kayo, sakit kayo kong naong, na. ayati
Sige na, Cordapia, balian na na.